sa barangay Tutungon padulong sa barangay Jolen sa Mutya, Gisimento na. Thank you.
Dalan sa barangay Tutungon padulong sa barangay Jolen sa Mutya gisimento na. Dawaton nato si Regine Kabilin alang sa dugang detalye. Gikahimuot sa mga katawhan ang pagsimento karon sa provincial road gikan dito sa barangay Tutungon hangtod dinhi sa barangay Jolen tungod kay susulod sa taas nga panahon nahatagan na gid kini karon ug katumanan. Gisugdan na ang pagsimento sa Tutungon-Julen Provincial Road sakop sa lungsod sa Mutya, pinaagi sa gigahin nga 32.7 million pesos nga proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy. Ang maong dalan na dunay gitas-on nga 2.7 kilometros gikan sa Barangay Tutungon padulong sa Barangay Julen diin gisugdan ang pagsimento. Kahinumduman nga ang resolusyon sa mga proyekto na dawat sa buhatan sa gobernador sa probinsya kaniadtong Hunyo 3, tuig 2021 gikan kang Mayor Lorimer Adasa ug nabalik gikan sa Provincial Engineering Office kaniadtong Hunyo 24 sa pareho nga tuig nga aduna nay program of works alang sa pag-implementar sa mga pagkonkreto. Hunyo 30 sa pareho gihapon nga tuig nahitabo ang kontrobersyal nga pag-report sa gobernador sa iladong programa sa telebisyon tungod sa wala matud pagpakabana niini sa kahimtang sa mga karsada. Tungod sa mga kontrobersya, nasayran nga ang mga karsada dugay na nga gipalapdan isip preparasyon sa pagkongkreto niini, apan ang ubang lumulupyo mismo sa nasangpit nga mga barangay ang musupak sa pag-implementar sa mga proyekto. Si Mayor Lorimer Adasa mipadangat siyang pagpasalamat sa gobernador tungod kay nahatagan na gyud og katumanan ang gihandom nga maayong karsada sa mga lumulupyo sa duha ka barangay. Salamat kayo, Gob. Salamat sa Ginoo na natuma na ang maong pagpasiminto nining maong dalan. Karon natuma na. Malipay na ang katawhan nga ilang pag-anto sa pag-inagi-agi din eh, nga malisod kayo. Anyana, makita na ninyo ang kahigayunan, ang katumanan. Daghang salamat, mabuhay kitang tanan. Mipaabot usab siyang dakong pagpasalamat si Consul Raynan Palieno ngadto kang Governor Uy, ingon man kang Mayor Adasa, kinsa ang mitabang aron mahatagan og pagtagad ang maong panginahanglanon sa katawhan. Nagpasalamat kong dako, labi na gyud sa atong gobernur nga si Gobernur Bertoy o ni Mayor Lorimer Adasa sa iyang pagpaningkamot ni ining dalan nga masiminto e, sa una pa kay ning lisod jug kayo o ilabi na pod ni Sir Pinpin oy daghan kay salamat sir inaot magpadayon ang inyong kamayo diri sa atoang barangay nga sige naay project og daghang salamat. Ibanabana ang mahuman sulod sa 137.5 kaadlaw ang pagkongkreto sa mga provincial road nga maagian sa nahisgutang mga barangay. Gikan dinhi sa Barangay Julen, lungsod sa Mutya, kini si Regine Kabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.